agalo dati tartara ka nun. Di baboy ko ka inala da. Ilam-lamang ko jay ko ka nasarakan dalata. Pinartida. Hello guys! Ngayon yung vlog natin ngayon kung paano nakarating dito yung mga Ilocano. Kasi maraming nagtatanong doon sa comment about sa mga video ko na kung bakit daw maraming mga Ilocano dito sa Mindanao. Actually guys, dito sa Mindanao maraming mga Ilocano. Mapa Surigao man, General Santos City, South Cotabato, Sultan Kudarat at Mapadabaw. Yan, maraming mga Ilocano na wara-wara na dito na naiwarasan iti puli iti Ilocano. Kaya iti kwa tayo guys, iti vlog tayo ni inang ko mismo nga ni apong ko iti i-vlog tayo tatta nga ni jubanda isuna nga naggapuan no kasano da nakadanon iti Mindanao kun kasano na nga na nakita iti World War II kay 93 years old na isuna inang ijuman dati naggapuan nyo iti Luzon nya nga lugar Lumboy road. Lumboy Lapas. Tarlac ti probinsya na. Diyan ti nagapuamin, hindi may kami ito Mindanao. nya ti trabaho na ni kuangay iti ni apong iti jay Kag taltalo na iya ide. Adlamot dagada nga ko taltalonon da. tapos insaldana Ta aji in Saldana, may nala na kami. May nyug na kami do'y Mindanawan. Tata. Manutawan nyo di kuangay di napanggay ti Mindanao nya nagsakayan nyo nagbarko kayo ng eroplano Barko ah. Umuna nga umsikar garo. Tata. nya nga taon na gaya maginang 1930, 1928 ak nga nayanak. 1930 di simangkot kami ti Mindanao. At di nakasangkot kami ti Mindanao, tinagyan namin nga muna, jay Midsayap. Walang lang yan. nya ti mga tao di Bisaya, Ilocano, Ilocano. Muslim mga pure nga Laok-laok Laok-laok. Dati Bisaya, dati Muslim, da Ilocano, Ilonggo Ilonggo, Bisaya, jay. oy At tinariga mi nga agalo ni diti sa uti Muslim. Uway kung kunada, mapakay kung kunada. nya ibig sabihin tuway Di uway ko uwan. won Di Mapakay. mabalin. ay mabalin Mapakay, mabalin. Uway, uwan, para naman. Di kung ako na ni tatang ko agum umamot na natin bakir may bakir di ti nadanom midto Mindanao kabakiran Aung pa'y tinalawang ang mga pagkapagayan, kainyugan, kasi dyan. Pay ay di bakir perang kada lidda kas kada kapanawan di ko ay di ke hindi ko na ke nalpas aja yan nalamag mo ni tatang ko kabagyan na ito'y lambayong so winala na kami nag-eskwela kami kaya sinawingan ide elementary school nala na kami ito yan Manutawin nyo di umakar kayo ti lambayong ngay. Manutawin nyo di umakar kayo ti lambayong. Ko ati tawon kun ko 7, 8, 9 Siyam. Ay siyam. Manu kayo ngagkakabsatan. Talo kami, pat kami na. Kayo pat. Dua nga lalaki, dua nga babae. Nagumuma mo ni Tatang May din, kaya mula kami tipagay.
Sajay, tatama digit sunggo. Nagano nga sunggoy de. Mga unggoy, adot yung unggoy gamit Nagano inang. nga unggoy. Sa bakir garod. Ta, agmula kami. Pero dyan damot, buksilan na na pagay. Kananda. Di ko nauma dati tatang men. Napang kami nga rin din, talambayong. So, nagtaltalon din tan, lambayongan. Madi agbayag, giramutan. 1940. Simbang mutan, 1940. 41. Ti, kwa ide. Simbang puti hapon. Kag babakwit kami na. Dino-dino pagbakwit kami. Nagbakwit kami dyan, kamusliman, dyan, badak. Diyay kami nga nagtaltalon manan. Hindi ko 19... Adot tilamlam mo si Jay nang badak. Nagado nga lamar, si Igat, kas kadalag, Nagado. Nudakkel pa eh. Banit ni Kuwede. Uncle mo nga Piko, ni Alpreng, nagado nga. Igat nga maalada. Ako, di 1945, simbang pamutan ti Mercanon, ako, nagbakwit kami manan, palambayon kami manan. Ngayon kasano nga ideawon pa iti Amerikano kasano nga iti sitwasyon nyo. Madi mga kami jaya. dagiti hapon madida mga agsaksakit iti Pilipino. Kagaron, kinalawang benta, lambayong ti hapon ide. Ta nagkampuda mo ta lambayongan. Aduda mga hapon. Nagadong hapon. Ito tadi. Madida mga kuya na nga agsaksakit nga mga alat ti mga Pilipino nga alilain da tapos kasaktan kasi ay. Anda mga kuno di agala dati tartarakenan. Di baboy ko ka inala da. Ilam-lamang ko jay ko ka nasarakan dalata. Pinartida. Tamalan. Kaya inalalada pati bagdis na kasi ay. Una sulang na bati di bagis kada kudil. Ay kundi. Edi kuan. Bakwi garo. Kaya dyan nga lamos nga kung ano ni niya dyan apong inalada dyan lamos kasi ano dyan. Ana laanda, si daunda. Ajila. Ano. Niya dyan inalada ti lamos na kunayo. Kani angkel mo nga Alpring di napanagkamal nalo namin. Sindada Tata. Alaan naman ko madibagas nga kuan. Kanamen. Inlumang mi jay lakasa. Ilumang mi nga rod ka. Hindi ko ang kuna. Hoy, kuna kuriwa. Pagtalawon na ka, hindi, kay giring-giring, kuna mo. So nga, tanala di bagas. Tay baga mga giring-giring ak, Yung ibig sabihin na tigir. Malaria. Ay kasi dyan. So, binaybanda ko na ta, alaanda ko majibagas man nga konsumo men. Ilum-lumang mi ilum-lumang atala pang ilum-lumangan mi di ko ame. No da makita dagarod nga mga tartar kinit na. Tarakunda nga manok ako alaanda. Si daanda, anda mga bayadan. No turay dagaro di kita hapon. Hindi ko na sa mga pateme aeroplano. Di Amerikano. Amerikano. Ala, tata double body ti simbang putan. Ano bomba ti pamayanda ka di Japonan. Ay, atale. Tatare no dinno ti turturungan dan panda janggas. No damalo da nga kariton, paitulod da di kita gargar da. Di janggas. Kaya manuway nga do ajay ka nagadayo at ti takurongkin iti kuainang iti guys iti takurongkin iti Jinsan 70 kilometers mga kasta iti kinadayo na agkarkariton da lang ajay papanjay kariton da manuway nga daw di nagbayag kuan no manungal daw may sa nga aldaw magkadanon ta ay magkadanon takan ta mo ato garon nga karkariton no mo ti alanda
isuda lang Goyon. awanti sumurot nga nga Pilipino nga alanda nga. Ada aja kinong ako sumuro ta. Kaya ganano nga aji. Gawid nang tumaglang dyan ang kariton. Shawid naman. Ilang bayong. Kumaano pakanandam mga taji driver da kasi ay. Di ko nakaawan na ta kamutan. Giniino nun din no di paglumlumangan da. Girani ti iti Binomba mo ti Amerikano. Amerikano. So nga napanday jijin sana yun. Oo, napanda dyan. Karkaritundan. Tapos si jijin san tatta at sumurot mo ti Amerikano kasi jay. Jay. Wala sa mga pagmunta natin Amerikano. Mangilag na mo tintang. Da makampo ti Amerikano ti antayo. Kami mag-order ba? Damo ti pagsangladan ti ko. Ta Diyanggas, bye-bye. Ti barko ti Amerikano. Nabayag mo ti Amerikano ti inang ano? Nabayag ti mga Amerikano nga Nabiit lang ata, di ko kaawam mo ti hapunan. Manong nga bulan nga manong nga bulan datoy. Ako, nabayag 40, 41, 42, 43, 44. Pa nga taon. Ti Amerikano. Nga hapon. Oy. Sumumpot ti Amerikano, 45. Manong nga bulan no manong nga taon. Daytoy nga pinagtanggol mo Kundi ti basta di liberation nun po na ako. Awan tan, ari kiti hapon mo tan. Susubli kami nantay. Duman na natay ti inang garot nga nga makikita yung nga natay ti anak na, natay ti papang na, natay nga hapon, natay nga Amerikano kasi nga. Awan. Awan di mo unay. Hapon Ijiluson ti ado siguro. Awan. Iluson na siguro. Dapat bayonita anda nga ubing kano. Nagungo da kano di jaluson. Daka nga painuman ta kisa nga lata nga bagas. Ay, danom na tao. Nagungo da jaluson. Bagtaawan ito Mindanao. Hindi naman. Ada kano tini ko. Siya mangrip da ba siya babae di. So nga galumang ti babae babalasang ito. Tatay nang hindi awan ti lusunan, ay awan iti hapunan. Yawan di ko na ko. Sano ado ti lamus. Nalpasan ada dyan ta nagkamol ka. Giragal da dyan pinagkakamol. Diyan badak. Nagadong lamas. 1944 da dyan ang taon. 45 ko liberationan. So nagawid kami doon. Kuhan, lambayo ngayon. Susubli ti taon. Ti luglugardan. Tapos diyan. Dagi ko guys. Dito kasi guys, yung mga tao dito, may mga Bisaya. Galing ng Cebu, ganun. Tapos may mga kapatid nating mga Ilonggo. Iloilo. O Iloilo. Bohol. Bohol. O Bohol. Tapos Cebu. mga Ilocano. Cebu. Luzon. Ilocano ti Ado. Ilocano yung marami guys dito sa amin. Wala, nagapo Luzon na. Naggaputi Luzon. Ilocano. Yung mga Ilocano kasi dito sa amin, yung mga salita namin, medyo hindi na pure na malalalim na Ilocano, kumbaga yung mababaw lang. Tapos minsan, yung salita namin ay halo-halo na. May mga Ilonggo, may mga may mga word na Tagalog. Sinuro ko may nga dito sa on. Ay jay dili ay saan kung kunamin ti Ilocano. Jay dili ka maday. Kunamin na sa sinuro. No habol kuna na nga di Pakat kung kunada ka gayem kunada jay. Oh pakat. Andaw ka Gayem. pawang na kunada ka. Oh gayem din no paparam kunana naman. Lo sa kana. Takurong kunada mo sa. Tansiyak ni Elena Guerrero Yakan nga bakit nga tawonon ti 93 nabayagan nga natay ti lakay ko kaasim ti biyag ko na ligitila po kun ti mga supsuporta kanya kon salamat kini Apo Diyos ta inikkan na ti atidog nga biyag ko. Yun guys, yun yung kung paano kami nakarating dito sa Mindanao.
Itong si Inang. Inang yung tawag namin sa kanya kasi ganun yung tawag Inang, no? Oo. Sa Nanay ang sa Lola, nanay na lang. kay Locanuhan. Yun guys, hanggang dito na lang yung video namin at salamat sa inyong pagtangkilik sa aking video guys. Kaya yun na lang yung hiling ko na huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Agyamanak, kada kayo amin iti palibot iti lubong. Salamat sa Kaya Diyos. po Diyos.